A day in the life sa kabana nga nangasawag na oras kinatao nga magkalingkawa sa kalisod. Yo mga yets, sayos kabuntagon gi-invite demi no sa one of the nicest people nga niamuman namo katong bag-o pa lang Middle East America no. Gi-invite me og gusto ba namo mo tanaw unsaon pagmatansa og prepare nila sa ilang nahat na deer. Wow! But before ang tanan, nag-ask na dahil daan og permission nga ma-vlog na mo ang mga panghitabo. Sumotong wala na ilangay pa, pa-picture na dahil ko aning kanding nga sungayan. Big shoutout din nila Tito David at Tita Jerry sa pag-invite namo. Naka-witness na gyud mi og live action unsaon pag-ihaw sa deer. Wow! Bali ang deer hunting season di ay diri sa Illinois mag-start sa October to January 18 kung archery mong gusto. Dayon November 21 to 23 ug December 4 to 7 kung firearm pod ang gusto nimong ipabuto. Pabuti kuyats! Siyempre, tilawan dayon ang homemade nga obi pandesal. Kalame! Sugdan day ang tanan sa pagpanit sa skin. Siyempre mga yets, dili day ni pareha sa tuwa nga daoban ng balahibo dayon i-apil ang panit sa papaitan. Aranggahi, man daw kayo aning panit sa deer, matud pa nila. Siyempre mga yets, para madali ang pagpanit sa deer, gigamitan din nila og winch, gikan silang ATV. Matud pa sa kasabihan, work smarter, not harder. Oh yeah! Kabalo ba mo nga there are 660,000 deer population sa Illinois alone ug more than 32 million sa whole America? O diba amazing? At ito pala si Kuya Kim, matanglawin! Sumo nang bahalag cute kayo na sila, ayaw mong kaguol kay grabe kayo na sila musanay. Maong daghan kayo na sila. Kabalo ba mo nga sa tugkaran na nila na hunt ilang deer? Nganong tugkaran? Kay ilang kayutaan more than 1,000 acres or more than 400 hectares. O diba inana kalapad ilang kayutaan rin dapita? Wow! Kabalo ba mo nga ika-7 na nila nga deer nga ilang na hunt? O kabalo mo og para asa na? Kanata ng karne sa deer nga ilang na hunt para na silang iro. Kay matod pa nila, mas makasave sila o muhan sila og deer kaysa mupalit sila dog food. Basta more than 1 year na gali ang edad sa deer, ang karni ana para na sa iro. Pero pag less than a year gali ang edad sa deer, pwede na siya sudanon og lami kay na siya kaldiritahon. Wow, wow, wow! Kalame! Kay nahuman naman og panit, dayon mintras gatabisay og gatuya-tuya ang kanding. Giimna na lang po dayon ako og kape. Kalame! Ug so wala na ilangay pa, ginahinay na lang po dayon nila hiwa-hiwa ang kalawasan sa kanding. Kabalo ba mo nga unod ra gyud ilang kailangan ug walay labot ang bukog? Kay dili man nila pa kanon og bukog ilang mga iro. May pang iro, kita ani sige ra kit-kit og bukog. Kabalo ba mo tungod lang sa deer meat na sila konsumo para sa ilang iro for a year? O di ba makatipid yun ka? Wow! This inside piece of meat is the loin. What we do if we're going to eat it, we cut all this off. Oh, the fats. It all gets cut off, and this right here comes out. You just have a nice piece of meat that looks like that. But since it's for the dogs, we don't. Kabalo ba mo nga aside sa pwede himuon og decoration ng antlers, pwede pud siya mabaligya o mag-range siya og $2 up to $20 each? Wow! Mao na din nata ng bukog, kadagan pa kayog unod oy, pulutan na sa tuwa ba? Kiingnan day mi og gusto ba mi mo kuyog nga sa dapit i-dump ang bukog. Syempre, ganahan lagi ta magsakay-sakay og ATV, tubag din og yes. Wow, wow, wow! Balay ilahara din ang i-dump sa kalasangan kay kauno na po na og ubang mga mananap sama sa coyote, fox, mga uwak ug uban pang klasik-klasik mananap nga mukaon og karne. Rawr! Kinalabay naman ng mga kabukugan dira, ilan po din galingon ng mga unod kay ilan po din isulod sa zip bag dayon i-freezer. No wonder nga nung nai-ab silang mga iro kay pure meat man dayang ginakaon. Ambot na lang og ikaw mapaakad ani mga iruha, sure ball kuhaan jud kag 1 kilo. Gipakita po day minila silang trophy, dili gyud ka makaingon og basta-basta kay ara mga dagkuag gyud kaayo. Motong wala na ko'y maingon pa kundi salamat Tito David o Tita Jerry sa pagpa-experience na mo kabahin sa mga deer. Ug mao po day ni ilang backyard mga yets o diba kahamugaway? Wow! So this is all for today. Ampo gamping out!